Ang rinundan na yung yun. Kinitas na kayo. Tama na, hari pa tayo. Kilo ka na lagi hurot di kwarta. Hari pa tayo. Hari. Ay, pagbibigyan. Sama burak. Ya, isang burak. Pa, Pilipinan. Kwarta na. Pistios. Tira uno. Gago. Sama din uno. Be. Uy, wakasod! Uy, scratch! Scratch! Tira uno ha! Tira uno! Okay. Wala ako tra... Sus! Kaya kayo? Kaya kayo? Dosi! Okay. Ito, may tawahan na mo rin kaigaw ya. Maapre na mo ano. Dalit, tina. Tira na! Oh my God! Dosi na kasod! Dosi! Kama na ninliyo kang uno. Hey, una! Bunga ko! Tayo na. Kaya! Kaya! Hindi! Malibo! Patay uno! Di na kasod. Raon kay kap. Suod na kayo. Nice. Wala ang binakwarta rin. Ayaw! Wapa ba daw? Iguan mo na. Tirahi! Kalibo! Boss! Okay, boss! Okay kayo. Di na kaigo. Unan mo yan, boss! Okay na! Karo na! Kaigo. Ano ba? Pagkasayo mo kaigo. Kasi yung pangwarta. Patatay mo ay. Karon lang balik lang. Tira din. Tatid. Oh, katula no? Sus! Yanuhor ako ni. Sus! Ano? So, uno, son! Yay! Asdoso, pwede na maghanan. Bakit? Sana all. Kailangan nagsuda to eh? Sus! Hindi na! Hansay kita. Sus! Stress! Nagbuwang na ta. Kuwata na! Kaya yun! Lucky! Na ako'y magic. Come on, kusa katira, 5 bukusod. Ay, nawa! Matay ko diawan ni kutra. Grabe din mo! Magkabuksod. Matay di masayon-sayon ni tawhan. Oy, Paul, dilala ko rin. Kwarta ni. Last ball lagi na! Kwartar di ba ni? Size oh! Last ball size! Okay na? Hindi kag sugal. Di pa tumao. Dapat ko ilain magic. Raa dyan mo yun. Saman, sugal ko ni. Kwartar ko. Sugal imong kwarta. Ganahan ka kag sugal. Saman. Gi, daw. Saan? Yatig, hamon mo gi. Gi, cool. Kwartar sa ni! Punaan sa kalibo! Kwartar harap! Pila harap! Smell! Kwartar eh! Daog! Game! Pag-game na daog! Ray, mao ni akong magic. Usa kamot. Hindi, bakit na eh! Ayaw, mahurot akong kwarta. Wala akong kwarta. Daog na ko. Napakay ko na na? Oh, boy. Sayang ba na yung kauban kay? Wali na Pati ako. na ito! Saman duha ba ka? Ha? Ano? Sarap kwartar! Pinapi. Wala pili na! Pili na ka. Dapat tayo manung ron! Dapat yung nung. Kwarta oh! Kwarta ano ron? Kwarta! Sugla daw niya! May pusta! Pusta! Ito! Lungan! Tama yung gawa nito bigay ni ko. Nga. Saman. Duwa ta. Nga. Atong balikod eh. Balikan. Diri lang ta. Ako sa parking dato mo. Parking sa kay. Ako na ko dito. Ami kay nagato na akong kamata, ami kay bigay. Nagato na akong kabut. Ya, saman boss. Kamao pa kakaroon mo duwag bilya boss. Sos. Anad kay kuha ng pilya doy bisag bakhan-bakhanon pa. Ya, sama na totoo. Sige na, totoo. Oh, ni angkong dia day. Aray! Tidak ba? Tayo bus. Oh, iya masuk kata busuk. Lah, sus kaya na ba.
Patay, ginas kong bakalik ron. Punta na ilang parto. Punta na ilang parto. Ito na. Tutuon. Huy! Manuwa, bilyard. Manuwa ay. Manuwa lang, may painitay. Wala ya. Saman. May dagang kwarta niya. Mo niya akong ganahan. Ni Manong. Bos, bos. Pegang ke kwarta bos. Taki. Kasali, dua. Atong butun. Ikutun na. Ay, dua na. Dato doon tayo. Naglingkod-lingkod sa tabi. Oy, bos, lingkod mo. Oy. Sige sa bos. Okay na, ina bos. Yung mga lingkod. Pasama mo dua ka bos? Dua, ay isa. Bansay kita anak. Matay bilyay. Ang kwarta na bos, bansayam. Hurot imong kwarta. Katusig na hurot sa tunako. Kay Dato yung kwarta. Bato na mo. Oh. Sige bos, kay panaw ko kay. Ang bubugiro kay bos kay. Bakan-bakan ko na. Kita ba to? Oh, mo na ka mo. Kwarta niyo bay. Sino niyo? Oh bos, garang kay bos. Ang bugiro kayo. Ya, saman bos. Ato na Sugan na to. Gi. Sugan na to. Sila. Kinitos first game. Daog. Kinitos. Daog. Kunsta. Kunsta to. Punta nila kagararon. Sabi mo. Pare, patay. Magagara kayo? Ari. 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 Oy, patay. Magagara kayo mga tawanan. Bos, sila yun na bos. Sila yun na kami. Daog. Daog ha? Okay, itong kasado niya? Punta na kagara. Kamong kanang nanungrong. Mapariha gina atong una. Punta nila kagararon. Tawag kagararon. Tawag ta nila kagararon. Ako na. Oops. Nakayot man. Kita. Paitan. Yung ka bos, basay ka bos. Matay bos, mahurot makatong kwarta ni bos. Unsam kami yun. Tatrili na ganito. Ano pa ito ba? Awon mo talang gararon? Ayun, kayo mo Nakayot mo ngayon na? Gara pa. Karta na ni? Karta na. Awon mo talang magkagararon? Awa ha, usawa na ako pag sodang 15. Talawon bitaw sa kagaradyo ni mga soda. Sana all. Grabe tawhana di sa masaysayan ni tagduha mga kabuksoda. Grabe tawhana. Masaysa hurot kwarta na mo ani dun. Cambar-cambar to. Nawasun no dok. Hurot ka tanan lagi ron. Tres niyo. Tres. Aksi ter. Oh, kuno sunod. Wala pa. Napay mo. Yes. Tumanan, be. Tumanan. Sana all. Atay last ball G's da. Sabi yung nakukwarta na yung kita niyo dyan. Man, das bos G's na lang. Sukol ka? Ati na! Napapit ang sunod! Kwarta na saan! Hurot o bula, wakabaos! Kinaon harap ito to! Nawasunod o! Pilulo na tika! Nya, samaan ki! Dua tagbalik! Tiyo! Alikod! Saman bos. Dire kay at kada to kwarta niya ato na pusta. Dira bos. Unta nila kagamaron. Pusta tani. Lipo na lang bos. Ay suta na. Ya, apil na lang ako bos. Apil na mo apil na mo. Sida ni. Pusta na apil Ako di na naman. pusta mo nilo. Amo pintas. Pintas. Ay, nagkwanta na ro. Puro ni nang kota hasta na rilo apil na. O ganito. Benta. Game na eh. Gigi. Amo pusta mo ni. Sabay. Mo ni. Okay. Oh, daog. Tara. Dua. Ano ni kwarta eh? Kaya amigo. Abay ka na mo. Apilo para nyo. Wala magkari kwarta. Di mo na bansay mong amo. Mapildi niya ni akong kuan. Silpon yawi. Ako na isugal dila. Pasakay ba ganito ganiha? Salig lang yun. Salig yan. Daog lagi na. Gigi. Ako na ipusta. Bantay mo ha. Ha? Oh. Yawi na silpon. Kwarta na. Harap. Korto na sad. Kwarta na. Game, daog ta. Pilot.
Tarong na, boss, ha? Tarong na, boss, uy. Akong relo. Maapil niya to kapil di. Tarong mo lagi na ko. Napabiya to yung sa kawan ito nga. Abay ito yung cellphone o yawi siya yung ito. Wadi ka kabal, ay. Ipildim ka ito sa ako sa ipil batteries. Sige, boss. Okay, bilhin mo na. Bantay dito, mapil dito. Maglakaw na lang kita ng kulit. Away, problema lang eh. Kung nga kung akong kamot. Kung sa pa may inulalisan, more gapon, pildir gapon mo. Eh, bula. Paila. May bula. May bula. Kuha. Sabay, kilid. Isa lang. Ikaw, lagi nun. Yay. Ang puti, ang uno, ipapaba na dyan na. Ano ba? Burak ta. Hop. Sama rin. Partida lang. Okay, daw, sila yung burak. Yay. Burak. Ako'y burak. Natawan na eh. Okay. Una ko. Why buli ba? Korta na ni boss. Wala ko. Dalawang beses na yan! Piste mga ni maamong nga akong cellphone kong yawi ron. Piste mga boss oy. Partidahan mo ganito. Burak. Ako'y burak ba? Gaya. Ganahan mo ito kung ibuhat niya nga pasuna ko tanan. Sos, tao. Tanan kong biro ron. Tuon na sa Eh, bantay ha. Ano na ba? Cheers. Simpura ng katanan. Lapat kay sud mo kana tanan na pildi baga to kong cellphone. Tanan mo. Kita kali do. So, Sa kita ni Rubus. patay na rin. Burak yun. Burak yun, do. Nice. Patay boss, mas bola na gid boss. Aw, ato hadlaon. Piraha, mo ginihinungdan nga maglakaw mo. Partidahan pa kita magpiyong. Masaya gini akong Sus, ako na lang. Siya, nagpildi siyang batteries. Pero ako ginagpildi niya. Mga bala, ulay ka mo na eh. Bala kayo. Sus, sila mo. Mga bala ka mo eh.